Pebrero 20, 2023, Lunes. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila didto ang usa ka dakong panon sa mga tao. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayud sa mga tao kang Hesus, natingala sila pag-ayo og nidagan sila ug mihimamat kaniya. Unya gipangutana ni Hesus ang iyang mga tinun-an, "Mahitungod ba sa unsa ang inyong gipanaglantugian kanila?" Usa ka tawo nga diha sa panon mitubag, "Magtutudlo, ania gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki. Kay giyawaan man siya og dili makasulti. Kun atakiho na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta, unya mubula ang iyang baba, mukagot ang iyang ngipon ug mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo." Si Hesus miingon kanila, "Pagkawala gayud ninyo'y pagtuo. Magsigi na balang akog uban-uban kaninyo? Magsigi na balang akog pailob kaninyo?" Dad-angari ang bata, ug ilang gidala ang bata ngadto kang Hesus. Sa pagkakita gayud sa yawa kang Hesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata. Ug unya natumba sa yuta ug nagligid-ligid nga nagbula ang baba. Dugay na ba siyang naingon niini? Nangutana si Hesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghan ng higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa, kaluy-i ug tabangi intawon kami kun makahimo ka. Unsay kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tawo nga may pagtuo, miingon si Hesus. Ug diha-diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak, "Duna ko'y pagtuo, apan dili pa kiniigo, tabangi intawon ako." Namatikda ni Hesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila. Busa gimanduan niya ang yawa. Bungol og ama nga espiritu, gula og ayaw na gayud pagsunod kaniya. Misyagit ang yawa ug gipakirig niya pag-ayo ang bata ug unya migula. Ang bata daw patay nga tan-awon. Busa ang tanan miingon, "Patay na siya." Apan gigunita ni Hesus ang kamot sa bata ug gipabangon ug mitindog siya. Sa dihang nakasulod na si Hesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga walay lain nga nakadungog, "Nganong wala man kami makapagula sa yawa?" Agig tubag, si Hesus miingon, "Walay lain nga makapagula niining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw,